Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Akong imong gikauban? Hala, Unsay hala? nagunsa man na sila sa Johnny ug mikmik sa mo sa layong karaan. Nagtuwad-tuwad mo na sila. Oh. Uy! Tuuda! Murag doon na sila gipangita! Naa sila okay. Dali, atong doolon. Ayaw. Og ganun dili man. Maayo na mahibaw takon on silang gipangita. Kung unsam ka na ilang gipangita, maayo nang ilang makitaan. Sa dili pa kita mo doon nila. Unsa? Minaw ha? Ato silang bidyuhan. Sige. Uy. Unsam na ilang gisubay? Mura mi sila og nagsubay sa bungbong sa musilyo. Bitaw no? Hala no? Ilang gihikap ang bungbongs mo sa liyo. Labi na sa likod. Bitaw! Murag doon na sila gipangita sa bungbong sa musilyo. Saman ka na, no? Waman, laing marka din eh. Bitaw no, sayap tingali atong huna-huna abay. Nga doon na laing isot ang imong lulo din his musuleyo. Dali abay. Ato ko nga ta sa ubang musuliyo. Aw sige, sa musuleyo ni Cleofie Alquera. Sige, dali. Kinahanglan mahuman nato karong adlaw ang pagsusi sa ubang marka sa mga musuliyo nga paborito ni Lolo. Tanaw. May balhin sila og laing musilyo. Tuan na sila sa layo sa musuleyo ni Doña Cleofie Alquera. Natiman ang ginanim ang musilyo ng Cleofie Alquera. Dili na to sila makita kaayo. Dali. Mupadool tagamay nila. Dali. Magbantay lang ta. Nga di nila masakpan nga naniid na nila. Ato tatong dapita ay. Taas na ang napatong-patungan nito dito. Dili. Dali na! Maayon ta kung doon natin makitaan din eh. Aw, aron doon natin makitaan. Mangita din ta. Ato gyapon ka sa tubangan abay. Ako diri sa luyo. Human sa kamatayon bandi. Okay, go. Human sa kamatayon bandi. Human sa kamatayon. Lo. Tabang sabdi halo. Kung unsa man gining ipasabot sa imong mga mensahe, hatag gimigiya. Aron mahuman na mi sa among gibuhat. Nanagay nakitaan niya abay. Pa? Unsa may ka na ilang gipangita, no? Di mo na. Paminaw ko. Importante yun ilang gipangita. Kinahanglan nga ato gining mahibawan. Na-interest ka na ilang gibuhat na. Karon, duha na ta magsigig sunod anak nila. Wala, ito na. Milipot na sa luyo si Johnny. Sa likod na siya. Tanawa na gud si Mikmik, ang tumboy. Iyag yung giukay ang sagbot nga mipilit na sa simento. Buot ipasabot nga naa sa semento ang ilang gipangita. Unsa man kaha ni? Tunan lang unta mi makita ani ning among paghago-hago kay oy. Tunan lang unta. Ni ara marka nga RIP sa likod. Mao man ni ang likod. Lain sa gayo kun ang atubangan ang iyang bot ipasabot ining RIP sa likod. Ang likod yun eh. Likod man. Yun na pa. Karon po kumukabantay ini na. Abay, Mikmik! Bay, Mikmik! Dali ko diri sa luyo! Pagdali! Abay! Pagdali! Kaliwa ka. May nakita na si Johnny sa luyo, pero dili na to siya makita.
Gusto ka nga ito makita ng ilang nakita? Di ta makalipot eh. Ako na mo pakita Ayaw, nila. ayaw lagi. Dili maayo may baw sila nga. Ni ata din eh. Ato lang kanang huwaton nga manggawa sila. Magpaabot lang ta. Og, tanaw na to kung unsay ilang da. Gikan sa luyo ng musuliyo sa mga aktira. Osman, nakita na niyo mo ang atong gipangita? May marka na? Wa. Unsa? Akaw klaro ni mo bay. Uy, ngano gitawag man ko nimo? May nabantayan lang ko sa ubos ining gikulit nga RIP sa likod. No? Ngano man? Nansa din na? Abay, tutuking mayo ang grano sa siminto. Hala. Mura lagi lahi ning bahina bay. Di ba? Muna pa na gilungkab ning maong musuliyo. Ha? Ay, lapit ang iyong lubo, ha? Abay, may mga tao nga nanuaw sa lubong. Bay, nagduda na ko yun. Saan sa man? Dali. Mamaulit na. At ito magsultis bahay. Dali, Oo, sige, dali sige. na. Oo. Kalma lang, good. Ay lang pagpaspas ug lakaw, good. Dali. Bay, manyata mo tayo sa palimpyo, ha? Oh, sige ba, sige ba. Ano? Naglimpiro man di sila sa luyo. Wa sila manglimpyo. Unsa? Pero, Doon na sila gisusi sa luyo. Dali! Ato yung tanawon. Ha? ha? Dali na! Magpakaroon lang ta. Nga kadugo ta na naas mo sa luyo. Dali! Ha? Sige, sige. Wow. Nag-anam ka kulbahin ng mga kong story karon da. Abay, ako suga sa di mo mulakaw, bay. Uy, mabaw man sa tagukod ni mo. Dali ba? Dali. Saka doon. O sabay, nakapa-alarma ni mo, ha? Aksyon man sa tagkabalaka ni mo, bay. Bay. Nagduda ko. O sa may mong gidudahan. Nagduda ko nga may krimen nga gibuhat ang akong lulupilo sa minteryo. Unsa? Nga na nakasulti mga anak? Kini bay, kini. Kining singsing nga giputos ni Lulo og siminto og gihimo niyang Julin. Gikan ni sa namatay nga Cleofe Alquira. Nakasiguro ka? Maugid ka na, bay? Maogid ni. Bay, mikmik. Tungod kay klaro kayo nga Nga? Nga unsa, uy, lahos sabay, kay kabuhi na ko diri, bay, ha? klaro kayo nga gibuslutan ang musuliyo agi sa luyo. Unsa? Dingo, mag-unsa ba tatis Luis mo sa layos mga Alkira? Paminaw ha. Na ako'y klarohon. Ang unsa gani? Kung unsang ilang gitanaw din hinidyan eh. O sa may tanawan nila din eh. Bisa mo sa. Wa mo ko'y nakita. Suwat ramang niya oh. Gikulit nga suwat. Naatod. RIP. Nasa likod. Sa may buti pasabot ang gikulit. Ambot lang ka. Bay, mikmik. Kinahanglan mangandam ka karong gabi. Nga naman, mandis ko ta? Dili. Lain ang atong buhaton karong gabi. O, unsa man, bay? Sudlo nato ang musuliyo ni Madam Cleofe Alquira karong gabi. O, unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!